indigo pira. Mana, hindi ko pira. Para sa na siya para pang. Gatas. Kani indigo pira pa ni. Oh, indigo pira. Ato ta to. Unsa may kuan? Ini si Digimon so kay expert ning kanding. Ilang kay kabuk kanding nimo gaw? 18 19. Sobra 20 nung. Gawin ko lang. Size na. 26 lang kabuk. Rita. Ganiha na pirto kung gisuroy dire. Kani, pakchong man ni. Ano siya? Pakchong. Oh. Taas man gyapon ni sa crude protein. Kini gawo, kini. 10%. Indigo pira. Unsa may mailhan nimo nga indigo pira na siya kanang gagmay siya og Murag kamunggay ang dahon. murag kamunggay og dahon dili. Gagmay siya og dahon. Unsa may timailhan nga kani indigo pira. Tanaw na to karon ang diferensya sa indigo pira og sa Rensone. Kani unsa man ni? Rensone. Oh, Rensone. So sa dahon pa lang nanang kay indicator. Ano na? Basta lingin ang dahon, Rinsone. Rensone. Mukahoy gyud man siya. Kini Rensone, di ba? Pero dali ra ka siya mo salingsing. Oh. Siya mo sa lingsing. Pila ka percent ang kuanan ni? Crude protein. Ay, sige, limot-limot diha. Tanaw na to. 18% siguro. Pero muna siya mga legumes. So nabilong siya sa legumes. So kung mangutana sila gaw kung unsay diferensya sa indigo pira og sa kanang Rensone. So dali nimo siyang mailhan tungod kay ay ang Rensone lingin og dahon. Ang indigo pira medyo talinis og dahon. Ato ta dito be. Ato ta. Ugma. Kompleto ta ha ugma. Kompleto ta ugma. Kani ato po ning na ko'y bag-o nga YouTube channel gaw. Baka kanding. Kani indigo pira. Indigo pira. Yung kanding, ginakuha ni mo gatas niya, mo yung ginapakaon, patinglag niya sa gatas. Oh. Siya. Indigo pira. Ang timailhan niya medyo talinis ang iyahang dahon. Ano yung pinaka-paborito sa tanang pagkaon sa kanding? Kani paborito siya. Wala di usik, hasta ning kini. Pila ka tuig na siya una mamatay gaw. Dila na forever na ano. May pa indigo pira na pa forever. Oh. Na. Indigo pira. Mas lamian ang kanding ani. Mas ngunit Legumes. Nami gihapon diri sa kuan kanding baka. Welcome sa tong YouTube channel mga kaigsunan ha. Kauban na to diri si Digimors. nindot ipakaon i-alternate. Ay internet. Internet. Buntag napier. Or hapon. Or hapon ni buntag. Pare, bahala sa Muna ginatawag nga alternate. Dili internet. cover crop. Indigo, cover crop. Unsay pagkatao na to sila unsay cover crop. O kana mga mukatay good. Mga cover crop shop, mga katong special kay nga cover crop nga. Kato dito unahan. Giduol rin na natong plaster ning atong pagkaon, mga forage sa barn sa kanding kay para inigkat and carry. Mas nindot ni siya kung imong puli-puli. Kaning niya. Alternate. Pakchong. Yang dire. Ninja. Ang una man ning pakchong. Dali ra matubo ang ninja. Ay mo lang tingog. Pudlingan lagi. Ito pag Kana mo na cover crop. Kana mo katay. Cover crop. Ang grabe po makahatag og gatas kung ang ipakaon nimo ang Madre de Cacao. Pero kinahanglan siya katong hunani na dahon imong paon. Hunani na. Gulang. Dark green. Palayaon sa nimo. Mamuha kag buntag. It's either ipakaon nimo pagkaugma sa buntag na. Dili presko. Dili presko. Nga naman. Kay daghan siya mitten content. Kung Madre di Cacao. Madre de Cacao lang. Mm. Pwede siya magka
resulta o growth sa kanding manggod. Murag ba panuhutan ng kanding? Kaya na, mas grabe makahatag og protein. Ang Madrid Cacao. Kung malaya na siya. Sa nag-study man gud mo ang kani siya ma-convert man gud ihang silbi meeting na ma-produce ma-convert into protein. So dapat sa Madrid Cacao dili siya presko nga ipakaon. Pero ang kwaon nimo kaning inani Kaniyo. Kanang medyo green, dark green na gyud siya. dili yellow green. Kana siya bay kulang na siya og nitrogen bay ba kung kuan, kulang og green. So dili tong yellow green, Dili. Kanino dark yung nani? green gyud, dark green. Medyo gulang na. Mas lamig. Kaning mga mukatay nga mga nambelong sa mga bagon-bagon, ang una siya ginatawag nimo cover crop. Kabalo ka nang gitawag na siya cover crop go. Okay, Mukaber. Mukaber crop. daghanon, pwede siya makaon, dili daghanon, Hmm. taon na to. Kani. Mapil na siya. Oh. Ano, master po din pakaokan din ng module pa, dalag module eh. Pero, dito sa kanang kabilaw, pero dili siya kinahanglan basa ipakaon. uga lagi. Pero ang Napier o kaning Indigo Pira o ang atong Rinsone, kuan yun siya. Fresh siya, pakaon sa kanding. Sama na siya gaw. Kasagaran maapil siya sa inikuha nimo sa cover crop. Pero dili okay ra ni siya makaon, dili siya makaon sa pero puro singon ani imong ipakaon magka tawag ana. Impatso. Magka-diarrhea Impatso. ang kanding. Lagi. Lagi, kalibangaon lagi yung kanding. Pero gamay ra pwede ra siya. Cover crop. Mana siya cover crop. Ang kanding ani di jud mapulan, mas mapulan pa sila og Madrid Cacao. Kana, pero mas lesser ang iyahang crude protein content. Kusog siya mukaon pero gamay ra iyahang protina. Nya kinahanglan man kung sa tao kinahanglan tag balanced diet, kinahanglan pud sa kuana siya sa mga ruminants. At least nahibalaan ninyo karon nga kining mga legumes sama sa Indigo Fira ang timan-an nato nga talinis siya og dahon unya ang Rinsone lingin siya og dahon. So tanom ra niyo sa under existing coconut trees og sa tunga ra sa kalubinhan pod. Ang indot ipakaon na linya 1 meter to 1.5 meter gikan sa nakadikit sa tumuan binindot na ipakaon. Kana? Sabihin dito na nagtapok ang nutrients niya basta inana ang sukol. Dili pod maayo na siya gaw nga imo siyang patas uno. Okay, mugulang man. Mugulang siya. Maayo gud pero dugay siya makasama. Pero dili kayo ganahan mo kaon. kaon ang kanding og kuan kanang tigulang na. Asa dai lami gaw ang tigulang o ang batanon? Mas ang idaran eh. Alam yan, idaran. Ingon ang mga tigulang mas lami daw ang batanon. Nga. Kani. Kani siya Indigo Pira. Yamanan ni kuha lang magkuhikan yamanan. Pila man ka katuig na namuhig kanding? Pag ginibalik, curious. Upat katuig na. So tanan mga bakante nga yuta nga dili ako ang ipang saburag mga liso. Dili na ako. Dili na mo. Dili ako. Pero nangit ka sa giya. Nanangit. Nangit ka sa giya. Ano siya? Anong kuhaan na nimo og kuan? Laya. Right na. Ano siya ay Indigo Fira. Kailan mo ang lami kay nga gatas sa baka o kanding kung inani ang ginapakaon o kapchong. Kani inani nga mapakaon. Rinsone. So kung magbuhi daig baka ug kanding kinahanglang dili lang puro ni Pierre. Kani nindot na ipakaon sa baka kung galingon. Pero sayang man sa kanding lang. Sa baka lang ng kapchong. Wala pa man mabot atong baka next year pa man. Pangandaman yun na to. Isa ka tuig nga pagpangandam na ni. Saro.
Sa katuig nga tinamnanay og kani. Kulang man eh. Wala rin sa katuig 6 months. Oh. Okay. Salamat kayo. Ay, nakakuyog na to si Digimorse ug si Steve Burson. Digimorse.